Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, malipayon nga nakadawat og polyethylene hose ang usas mga residente sa barangay 2 ning Dakbayan sa Tanhay, lalawigan sa Negros Oriental. Sa niaging simana usa ka nagngalang Miraflor Alcala nagpuyo kini sa lugar nga nato nang hisgutan sa unahan. Sumala pa niya nga problema gyapon sila ga tubig o ga bomba na lang gyapon ang ilang gisaligan o doon sila gikuhaan nga tubig nga gikan sa water district apan sa laing silingan ra usab nila ginagkuhaan. Matod pa niya nga nakahuna-huna siya ga pangayo o pamarayig ni Tanay City Councilor Re-electionist Konsihal Tikboy Salma. Hinon wala siya mibungat og pila ka metros ang iya nga pangayo ni Konsihal Salma. Dugang pa niya nga dako kayo siya ga pasalamat ni Konsihal Tikboy Salma sa maong polyethylene hose nga gikan mismo sa iyang kaugalingong panudlanan. Kini ang Atraka Balita 943. Miraflor Alcala, 39. 39 years old. Barangay Dos, Barangay dos. Progreso Street. Kung ako, nagganyo ko ni Konsihal Tikboy, nga mga ikugos niya, kay para makapataw po kung ako ang kagulingong tubig. Oo. Kay, itong manlabaw, pag nandito magbabaha, magliso jud. Magkalos po may puso. Wala jud may kagulingong tubig mo na pangayo naman kung konsihal. Pagdaluin po taos konsihal mo, nihatag yung taon siya. Pero dako ko pasalamat ni konsihal. Metros ang tangi mong gikinhanglan. Wala ro kumukuhan sa kutor po siya hatag ni konsihal. Okay. So, Konsihal, salamat kayo sa imong gihatag nga host. Dako nagtabang namo. Konsihal, pohon, ikaw na po makinahanglan namo, di mi katalikod nimo. Daan na jumisaw na di mi katalikod niya. Salamat kay konsihal. Kini ang Atraka Balita 943. Magato si Miraflor Alcala sa Barangay 2 ning siyudad sa Tanhay. Samtang nalipay usab si Konsihal Tikboy Salma nga nakadungog sa nakadawat og sin metros nga polyethylene hose nga miingon nga dako kay siya pasalamat. Ipaingon ni pakapin pa kini og niingon nga pinaskuhan na kini Konsihal. Sa bahin ni Konsihal Tikboy Salma bisan nagserbisyo pa siya sa katawhan sa Dakbayan sa Tanhay. Iyagi kuning paningkamutan nga mahatagan og maayong serbisyo ilabi kining haom sa ilang paginhanglan. Sa isayosab ni Konsihal Salma nga taon-taon na kini si Miraflor Alcala nga mihangyo kaniya apan bisan na dugay mahatag yun ang iyang gihangyo ni Konsihal Salma. Ani ang pakighiamay nato ni re-electionist Konsihal Tikboy Salma. Kana paghatag na ko na atol mang punig Pasko mula ningon siya nga dalang pinaskuhan pero ganito tuod naman po ginigagyo sila munang ako isip good kini kita sa lugoon ni atong syudad unsay mga problema sa atong tagibarangay maguna-una man jud nga magkatabang punta sa atong katawhan. Kini ang Atraka Balita 943. Re-electionist Tanay City Councilor Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.